Hello, good evening everyone. Kumusta diha? Kumusta mga igsoon? Again, a blessed new year. Live ta mga kaigsuonan. Ako sa share itong live. So again, mabungahong kagabhion natong tanan. Salamat sa Ginoo ning kay gayunan mga igsoon nga maka-live na punta. Praise the Lord. So ako ning gigrab ang opportunity mga igsoon before ta mga tulog atong namnamon ba atong pamation, atong bation ang presensya sa Ginoo pinagi sa pagpamati siyang balaang pulong. May gabi isa diha Sister Belinda Ampong. Thanks for watching. Praise the Lord. Shout out na ko bitan ng mga OFW diha nagpahipi da no. Lain-laing na kanasuran diha no, lain-laing dapit sa kalibutan. Mabungahong kagabion ang uban diha buntag, mabungahong adlaw mga igsoon. Ya shout out na usad ang tanang mga naka-permanent resident diha, mga seaman, mga seafarer, mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out yung tanan. Unya among shout out sa ang station amo ri sa Clarin Police Station. Ninglaag ko ganina rito yung bisita ko sa mga piniriso. Share gamay. Unya ning bisita sad ko sa muang hipe diri nga si Police Lieutenant Chief Amba. Buutan kayo. May gabi Pastor, may gabi sad Sister Evangeline Biliran Rosalim. Okay. So akong gi-shout out ay ang mga brad na ko sa Alpaca Paro, mga brad lunglip, uban sa grasya sa Ginoo. Pataas na itong Ginoo, para sigurado ang taas ng kinabuhi. Shout out siya, Skeptron in Arms, okay? And, akong i-shout out sad ang Dawahon Island sa Southern Leyte.
Kay murag di na kapungan, murag hapit na gikumuabot diya ba? No? So, gracias sa Ginoo, mayong panahon kay kuan man ang anniversary is 17, January 17. So, kuwaon ko diri mga igsoon og 16 sa Ubay Port. May gabi, Pastor, na timingan sa imuhang live. Pastor, Happy New Year, sad. Yeah. Brother Jerwin Poya, Happy New Year, brother. Oh, gisit up, ginis Ginoo, dili yun yung timing, no? Unya, kuan, shout out sa nako ang taga, kuan bi, taga Lucata, Lapu-Lapu City. Mana ko da karong Bernes. Sa last night sa funeral service akong igagaw nung nga si Jisrael. Okay, kay mitaliwan na siya mga igsoon. So, ako daw wali last night. This coming Friday. Kita na rin, Lapu-Lapu City. Shout out na ako Cebu City Jilbe. Maximum 4, sila Brad Ari. Shout out dia, Brad Kenneth. RDC 123, sila si Brad Jao. Shout out nyo tanan dia, Brad Ibang. Shout out na ako si Brad Mago nga nasa Pasil karon nga nakagawas na po. Salamat sa Ginoo. Answered prayer. Praise the Lord. Okay? O, ako mong ako din gi-shout out ang 236,000 followers. Itong original page, Mabungahong Kristohanon. O kaning, Mabungahong Kristohanon 2.0, 65,000 followers. Shout out sa tanang mga subscribers sa nga page. Thank you kayo. And shout out sa tanang mga subscribers sa itong YouTube channel. Sa wala pa makasubscribe, please do subscribe. You can find the link in the caption of this live. Prayer na YouTube channel. After this, ako ning i-download. I-upload na ko dito kay na dito atong tanang mga live mga igsoon. Good evening, Pastor and everyone watching here in Cebu City. Shout out sa tanang taga Sugbo, Cebu. Especially to Sister Ophelia Minoza Santiago. Praise the Lord. Hallelujah. So, ako rin shout out ako ang Higala Police Officer, Sir Paul Acosta ug iyang family. Praise the Lord. Okay? So, atong topic karon igsoon. Actually, naining dool nako. Ingon siya nako, mga igsoon, paminaw to panaya na. Anak siya nako, mga pastor. Na ako'y gusto ikumpisal mo, kung pwede kong mukumpisal ni mo, pastor, kay na ako'y nahimong sala. Niya ako siyang gitubag, bla bla bla, paminawa akong tubag, mao ni atong live karon. So, naulaw siya nako ba? Gusto siya mag-istorya nako nga in private. Kay na siya ikumpisal ba? No? Pwede ko mo kumpisal ni mo. No? Followers na po na ito mga igsoon. So, mauna nga na-blessed siya ba? Sa atong kinabuhi, na-bless siya, grasya sa Ginoo. Usasad ko nga gigamit sa Ginoo nga maka-enlighten bitaw niya, malamdagan niyang unang-una ba. So, usara ni followers na to niya, nag-message na to nga, nag-message na ko in personal sa private nga, gusto siya mo kumpisal na siya gusto ikumpisal ba nako. Okay, so mauna nga mauni gusto na ko itopic karon igsoon asa kita mangumpisal, di ba? Good evening, Pastor. Okay, sa paginiuban diri may gabi, Pastor. Shout out from Davao del Sur. Yes, shout out Brother Willie Kido. Ako shout out si Brad Michael. Okay, naa sa Apupong General Santos katong giadtuan ako last time ug iyang mga disipulo, no? Shout out ug sa iyang papa, no, nga pirting dasiga last Sunday of the year last year mingadto gid siya sa Pulumulok, South Cotabato aron maminaw sa akong mensahe sa akong wali. Hi, say hi na di amday kong anak dire. Hi. O kana. Okay? So, please share our live this evening mga igsoon kay mao ni nindot imarites, no? Karon man god ang kalibutan ron ilang imarites sa ginabuhi sa ubang tao. Pero wala kabalo ang pinakanindot imarites kaning pulong sa Ginoo. Sa mga naka-Bluetooth speaker, pwede na to ipalanog karon abi na korpyo. Okay? Nindot mamalandong sa balang pulong sa Ginoo mga igsoon before ta mga tulog. Atong masinati ang kalinaw yang presensya. Shout out from Toril po, Davao. Okay? Shout out from Torelbe si igsoong Loribic Dasig. Dasig jud kay ni ba? Salamat sa imong kadasig igsoon nga mamati sa tong live karon, no. Loribic Dasig from Toril. Okay, praise the Lord. Shout out 77 viewers this time. Okay, kaning 77 viewers sa tuaning Mabungahong Kristohanon ni nga 2.0. So sa ring original page na to,
Naon ako be pila ni. Shout out be pila ni. Ang original page na to is makita man dire. 83 na. Okay, share our live please. Good evening, Pastor, from Sorala, South Cotabato. Lerny Joy Kanayunan Liasos. Okay. Thank you, Sister Janie Maribong, for typing at highlights. So, I encourage everyone to type at followers at highlights at everyone. Para mga bantay sa live, ang ato ang mga igsoon, mga higala igsoon. Hallelujah. Di man day makita, drog pinsay ng tanaw. Praise the Lord, sagdi lang. Okay? So, pwede na mag-start again. I want to encourage everyone to share our live. Who knows, na ay malamdagan ani mga igsoon nga mensahe. Na ay mabless ani. Actually, ang atong topic karon igsoon is about kanabitang home or asata mo kumpisal sa atong mga sala. Kay ako ni siyang gisibo kay dili kay usa lang kun dili marana more than 5 person ning approach nako. May tungod aning mo kumpisal bitaw sila nako. Kumpisal nila ba sa ilang sala nako nya. Mo to ako silang gi-sharean mo ning ako puning i-live karon igsoon. It's Bible based lang tano kung unsang nasa Bible mo ni akong i-share. Amen. So thank you Sister Evangeline Belieran Rosalem for sharing our live. Shout out nako Pastor James, akong papa nga ganahan na maminaw sa imong wali. Praise the Lord. Si Papa Junior Bersunda. Bugnaw naman. Papa Junior Bersunda diris boundary, asa man yung boundary? Boundary Magdug, Davao Oriental. Greetings from Sister Janie Maribong again. Shout out daw niya ang iyang papa nga ganahan na daw maminaw sa atong wali. Nga si Papa Junior Bersunda nga naa sa boundary Magdug, Davao Oriental. Tay, shout out sir. Salamat kay sa pagpaminaw. And to Sister Analesa Laurel. Good evening, Pastor from Davao City. Mabungahong Kristohanon. Good evening, sister. Actually, ang pinakadagan din natong followers, taga Davao, good. No? Basin mapalid ko diano puhon, no? Nay nakabok na ko Kamigin, nay nakabok na ko Leyte, no? Wala pa jud Davao, basin puhon ba. Tugot sa Ginoo, okay? Mayong gabi, Pastor, from Brother Marvin Coronel Lozano. May gabi isa na, brother. Salamat sa pagtanaw, no? And to Sister Cheremy. God bless, Pastor. Nakaabot. God bless you more. God bless you more, sister. Okay? Let's start kay around, 9:36. So we have 104 viewers this time. So, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness. Thank you so much, Lord God, for your mercy, for another opportunity that you've given to us tonight para makapamalandong na sa misimong balaang pulong, Ginoo. Lord God, andama mong kasing-kasing limpyuhi mi Ginoo, imoming takus, imoming angayan nga mamati sa imong pulong, kay imong pulong balaan kini kaayo, Ginoo. And we welcome your holy presence, Lord God, as we listen to your word, and tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, Ginoo, unya willing musunod kanimo, Lord God. And Lord, we welcome the presence of the Holy Spirit tonight. Holy Spirit, you are our master teacher. Ikaw na bahala. Imong kabubuton may matuman, and this is your moment tonight. And Lord God, wala mi laing giisa. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Wala mi nagpataas og tao, pundok, relihiyon, or any sect or sekta. We lift up only the name of Jesus Christ tonight. Kaya way laing nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ikaw ra jud, Lord. So Lord, salamat dahil sa kadaugan, kalinaw sa una-una, ug i-bless na ng viewers. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. 98 viewers, okay. Okay, let's start. Hallelujah. Inom sa tubig, be. Praise the Lord. Okay. So, atong tema karon igsoon, asa man gid ta mo kumpisal sa atong sala? Sa tao ba o ni Kristo? Okay. Atong pasultion ang pulong sa Ginoo. Dili ako ang Biblia. Sige, according to the Word of God in the book of excuse me, 1 Timothy 2:5. Okay? 1
Good evening, Pastor from Biliran Islands. Kanha na dyan ko ng Biliran. Nakawali na po ko diha. Dugay na kayo, pa ko namin nyo. So, shout out, Sister Lelia Kusip, Biliran Island. And good evening, Pastor from Ubay, Bohol. Oy, Brother Junjun Kuyagbo from Ubay. Salamat. Praise the Lord. Isa man eh. Pang gi-shout out ika, Junior Bersunda. Shout out Sir Junior Bersunda. Okay. Let's start, okay? So, 1 Timothy chapter 2 verse 5. Please share our live. 1 Timothy chapter 2 verse 5, nagaingon ng pulong sa Ginoo. For there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Okay? Kumalikon. 1 Timothy chapter 2 verse 5. For there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Okay. Sa New Living Translation, for there is one God and one mediator who can reconcile God and humanity. Okay? The man Christ Jesus. Ang Diyos magapanalangin sa balang pulong. Okay? Praise the Lord. So, atong nadungog karon mga igsoon ang gisulat diri ni Pablo ngadto sa disipulo nga si Timoteo, niingon siya, for there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Usa lamang ka Dios ug usa lamang ka tigpataliwala. Okay? Manang mediator igsoon tigpatunga o tigpataliwala. Asa man between God and mankind, sa Dios Amahan ug sa mga tao. Kinsa man ang tigpataliwala? The man Christ Jesus. Umao ni tubag sa nangutana nako ug niduol nako kay gusto siya mo kumpisal. Okay? Way lain igsuon nga asa ta mangumpisal ni Jesus. Ngano man? Because only Jesus has the right na ikatungod to forgive sins. Di ba? Siya magapasaylo kay siya may naganto sa babaw sa krus sa Kalbaryo, dili itaw. Siya nagdupa ka nato sa atong pagkasalbahis, sa atong pagkaadik-adik, pagkapalahubog, sa atong pagkakriminal, sa atong pagkadautan nga naglunang sa kasalanan, sa kahilayan. Giduphan ta ni Jesucristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ug ingon ang pulong sa Ginoo nga walay lain nga mediator, tigpataliwala, tigpatunga. Okay? Ngadto sa Amahan ug sa mga tao igsuon. Si Christ Jesus. So way lain nga dapat kung makasala ta, adto ta mo kumpisal gyud ni Jesus. Amen. Adto ta. Dahil na ning dool na kumaikson kay gusto siya mo kumpisal. Ako siyang gingnan nga, Brad, lucky man. Mas maayo. Followers na to siya. No? Actually, wako niya kakita sa personal pero sa message lang siya nako sa private. Sa page igsoon. Siya, Pastor, gusto ko mo kumpisal. Mao ni. Kana ba kumpisal na ko akong mga gibuhat, dagang ko gihimo nga mao ni anak niya. Kabalo, inana ko ihent ba? Kani. Ako sa gingnan nga, Brad, pwede ra man ka mo ditso sa Ginoo, no? Kay makadungog pa ko, makabalo ko na, no? Tao ra ba ako? Basi maligas akong baba ba, no? Yes, tinuod. Ngano man, ang naay gahom nga magapasaylo sa tong sala, way lain, si Jesus ra. Dapat adto ta mo ditso mangumpisal. Adto na to isumbong ang atong mga sala. O kung sa atong mga buhat nga dili mayo atong isugid, no? Mao tay gingon sa 1 John 1:9, no? If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins. Kinsa man ni? Si Jesus ang gituring ini, and purify us from all unrighteousness. If we confess our sin, He is faithful. He, si Jesus. So siya dapat atong ikumpisalan igsuon. Unsa may mga sala na to, labi na atong sala nga makaulaw, no? Kay kung ari na ninyo ikumpisal na ko, basi tao ra baya ko. Basin maligas kung baba niya, mamarites na ko bitaw. Di man nakalingayan, di kalikayan kay tao ra man ko. Nindot jud igsoon according to the word of God biblically. Kung naatay mahimo o nahimo nga sala igsoon, adto na to isugid, adto na to ikumpisal ni Kristo. Kay ningon ang pulong sa Ginoo nga walay lain nga tigpataliwala, walay laing mediator, walay laing magpatunga sa Amahan ug sa mga katawhan, si Jesus ra. Kay walay lain nga nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Walay pastor, walay ministro, walay pari,
nga naghatag sa iyang kinabuhi, nag-ula sa iyang dugo, aron makabaton tag kaluwasan. Only Jesus. That is why, according to the word of God, ingon siya dire, pulong sa Ginoo, ingon si Pablo, ngadto ni Timoteo, nga hoy, maone, usa lamang ang atong mediator, ug way lain nga tigpataliwala, magpatunga nato, aron makaabot ta, no? Ngadto sa amahan, kaning ginganlag si Jesus. The man, Christ Jesus. Kay siya lamang nag-ula sa iyang dugo, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Iyatang gipakamatyan, igsoon. So, ato ta duol ito. No? Kay sama sa ingon, igsoon, muduol mo na ako. Pastor, maone, mukumpisal ko. Taura ko. No? Kay, posible mo ko ni mga ison, pamina, ato mo mukumpisal sa tao. Nya taura ba yun, ha? No? Nya ka na nga tao, mauna imong, mauna akong sekreto. Mauna, brad, akong sekreto nga sala. Mauna akong ikumpisal ni mo. Ngitaw ra ba ito? Naman to siya, best friend, iyan ang isulti hanton, gisumsuman, imong sala. Uwaw kayo. No, di ka saligan ang tao, kaya ang tao dili perfecto. There is only one nga gitawag og perfecto, si Lord ra. Dapat adtuta mo kumpisal niya. Amen? Unsa na mga sala, ito labi na itong sala nga, uwaw kayo. Sala ko, Brad, nga nangamang ko sa mong silingan, ya minyo na ko, nakasala ko ani, no, mauni akong sala na ako'y naipit mong ko sa kinabuhi, mao to nga ming sugot na lang ko nga maghagbong ko po ka kilo nga siyabo, 5 ka kilo nga siyabo, kana mga ulaw kay nga sala bitaw, nagkasala ko kay akong gikamang si kuan ana bitaw, nay tabo nga di maayo, nagkasala ko mauni mauna, no, imo nang i-share sa tao, ang tao ra, posible maligas yang dila. So ako taura ko. No? Tao ang tao dili perfecto. Magsipyat na, kusog ra ba kayong spirit of marites karon? No? Basin mahimong sumsuman ang atong sala sa uban. Uwaw kayo. Diba? Tingala lang ka ba nga, siya man akong gisultian sa kong sala, niya mura maglait tinanawan ng uban, maging marites na. Nindot igsoon nga kumpisala na to sa itong mga sala ang Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo akong balikon pagbasa igsoon. Tinaw kayong pulong sa Ginoo, klaro pa sa sidlak sa adlaw mga igsoon. 1 Timothy chapter 2 verse 5. There is one God and one mediator between God and mankind. The man Christ Jesus. The man Christ Jesus, He is the mediator. Siya ang tigpataliwala. Siya ang magpatunga mga igsoon. So adto ta mo agi, adto ta mo kumpisal niya. Amen. I remember my personal testimony way back 2012. Sa diyang giingnan ko sa akong mama. Giingnan ko nga i-rehab ko sa Cebu City. Tungod kay katong time bitaw akong testimony na akong mga igsoon nga magistorya na lang ko og kahoy, magistorya ako raw sa mahadlok ko sa kung anino. As in na overdose ko sa drugs ba akong kabuhi ni saka na sa utok. Sa kahadlok na ko nga i-rehab ko, akong gikumpisal akong tanang sala, dili sa akong papa. Akong papa, pastor. Akong papa, ilado nga pastor sa Bohol. Akong papa, maestro og seminaryo. Akong papa, inila nga alagad sa Ginoo. Pero wa na ko gikumpisal akong sala niya. Akong gikumpisal ang tanan akong mga kabuang binuhatang di mayo sa Ginoo. Akong ina, Lord, mauni akong kabaw na ka Ginoo. Pero ako yun yung isugid. Kaya ingon man ang pulong sa Ginoo. Kung atong if we confess our sin, kung atong isugid ang atong sala, isugid, ikumpisal, confess, okay? Siya mo pasaylo na to. Unya, limpyuhan ta, pasayloon ta, igsoon. Kalimtan niya ang atong binuhatan nga di mayo. So, akong gisunod na nga verse, akong gikumpisal. Wa ko nang kumpisal kung papa, kay pastor kung papa. De, ano yung sala, de, ana wala. Ning kumpisal ko sa Ginoo. Nag-Bible base ko. And then after nga kumpisal na ko kung sala sa Ginoo, dito na ko na nabati ang personal encounter na ko sa Ginoo nga naadjud siya, buhi gud siya. Naminaw siya, namamati siya, unya wa siya nagtan-aw sa kong kasalbahis kadautan, wa siya nagtan-aw nga ang opiring sa simbahan akong gikawat kay gipalit og syabo, wa na gitan-aw sa Ginoo. Sa nga akong gikumpisal ang akong sala sa Ginoo, iya akong gitan-aw pinaagi sa gugma, iya akong gitawag sa akong ngalan dili sa akong sala, ingana ang Ginoo kanindot. Mao nang nindot igsuon. Adto na to ikumpisal atong sala sa Ginoo. Ayaw sa tao. Kung Ginoo atong sumbungan sa atong sala, walay tao makaibalo. Kay ngano man ang Ginoo di man na marites. Kung ang atong ikumpisal atong sala sa tao, ang tao ra na utro po nang makasala. Amen, kabanday, kuha ninyo akong punto. Ang tao ra na utro po nang makasala, walay tao nga perpekto.
Ingon ang pulong sa Ginoo adto ta mo kun if we confess our sin, He is faithful. Kinsa man ang He? Si Jesus. He is faithful, no? Mingon ba niya ang pulong sa Ginoo? If we confess our sin to our pastor, He is faithful. To our leader, He is faithful. No! He, it means si Jesus. Way lain nga angay natong kumpisalan kung makasala ta diretso ni Jesus kay diha ko gikan ug mao na akong gihimo. And then after I confess my sin to Jesus igsuon, iya kong gibag-o gi-change niya. Ang uban di katuo, no? Ang uban naglibog nila kuno na unsa man nimo nga nabag-o ka. Ako ra kong gikumpisal akong sala sa Ginoo. Nagpaubos ko, mingdangop ko niya. Kay mao na ingon ang balang kasulatan nga duula ko, duol kamong tanan gikapuyan na bugatan kay papahulayon ko kamo. Wala ko ni kumpisal sa akong mama nga pastora. Wala ko ni kumpisal sa akong papa nga pastora, sa akong maguwa nga pastor, sa akong ate nga pastora. Wala, daghan kong igsuon nga nasa ministry. Pero didto ko ning kumpisal sa Ginoo. Kay nga naman, ingon ang pulong sa Ginoo nga walay lain nga tigpataliwala, mediator between God and mankind, si Jesus lamang. So ganong muduol man ko nila, ganong adto man ko mukumpisal sa akong sala, sa akong papa, sa akong igsuon nga pastora, sa igsuon nga pastor, sa akong mama nga pastora, silang tanan makasasala na. Walay perpekto na nato nan si Lord ra. Ingon ang pulong sa Ginoo at siya ang ato ang mediator tigpataliwala. Adto ta dapat musumbong mo kumpisal. Sigurado nga pasayloon ta. Walay laing maka naigahom sa pagpasaylo sa mga sala si Jesus ra mga igsoon. Nga naman siya ang mingon it is finished. Kinsa may niingon na? Mingon ba ang pastor na? Nabay pastor niingon og it is finished? Nabay ministro, nabay pare ningon it is finished? Wala, only Jesus. That is why, kung gusto ta mo kumpisal, adto ta sa Ginoo. Diretso. Di pa ka managana, di ka mauwaw, kay Ginoo man imong istorya. Adto ka mo kumpisal sa tao, basin maratol pa ka, di mo itugan ang tanang sala nimo, makasakag samot. Adto na to ikumpisal sa Ginoo. Lord, nangawat ko Ginoo, upiring simbahan, kabaw ka Ginoo. Gingana na ko si Lord. Nadyo ko ikumpisal ni mo Ginoo, gikapoy na ko kayo, struggle na kayo ko down, kayo ko depressed ko, lami na maghikog, lami na mamatay, lami na tapuson akong kinabuhi Ginoo. Kay gikapoy na ko sigsuyop, kada suyop lahas na ni, pero pag sige di mo undang ang lahas, kapoy na kayo, mauni akong ikumpisal ni mo Lord. Ug naamang ka ug buhi ka. Sige lang kong pangawat ug upiring sa simbahan, isuyop ug siyambo. Usahay Ginoo, hagdon pa ka na kong suyop, pasaylo ako, kumpisal lang ko tanan. Nakabuntis ko, na ako'y uyab, tulo ka buo kong uyab. Ana bitaw, akong gikumpisal tanan. Di ko mauwaw kasi Jesus man, di man siya maritis. Di man na manabi ang Ginoo. Mao ni sala ni kuanay, mao ni ay nambuso daw siya dito. Mao ni ang himo ay gikamang niya si kumari, si kumpari gipatulan niya, di ba? Di man na maritis ang Ginoo. Mao na igsoon kung naa kay natay nahimo nga di maayo natay sala. Wa tay laing kumpisalan si Lord. Kaingon ang pulong sa Ginoo. Again, 1 Timothy 2:5, for there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Way laing tigpataliwala, tigpatunga si Jesus. Adto ta dapat musulti, isugid nato niya ang atong sala. And then ang follow-up verse na to, 1 John 1:9, if we confess, unsa man ang confess, kumpisal ta ba? If we confess our sins, He is faithful. Kung atong isugid kaniya nga atong mga sala, siya matinud-anon. Amen? Adto na to ikumpisal sa Ginoo, kay si Lord dili maritis. Again, kung atong ikumpisal atong sala sa tao, ang tao makasala po na, di na perpekto. Nganong ato may kumpisal nila nga puro makasala, matabi siya ako makasala ko. Mabit atong nainingingon ako, pastor, gusto nta ko mo kumpisal nimo? Ako ginan, Brad, no need na. No need na mo kumpisal ka na ko. Ditso sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon akong gitagaan ni nga verse. There is only one mediator. Way laing tigpataliwala magpatunga na to. Gusto ka mo kumpisal ka ni Jesus. Kay way laing naghatag sa kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Brad, giduphan ka. Wa ako kaduphan nimo. O ingnan, di na ka kinahanglan mo agi na ko largo sa Ginoo. Kay sa time nga padung na ko irehab akong gitagaan sa testimony. Naglibog ko sa kagalingon wa ko laing giduol si Lord nang gikumpisal na kung tanang sala sa Ginoo, dili sa tao. Kay ako, Brad, di ko perpekto. Basin imong isulti tanang sala ni mo nako niya. Malipat ko ba i-share ako sa akong asawa, niya ma-share sa akong asawa sa uban, kay mga friends and loved ones aton, mamaritis na imong sala kay tao rami. Nay time nga luya mi o masipyat mi. Brad, adto kumpisal sa Ginoo. Amen. Mao ni ang right way. It's biblical. Gusto ta nga mo kumpisal sa tong sala diretso sa Ginoo.
maminaw siya. Di lang kay maminaw, tabangan ka, pasayloon ka, kay way laing gihatagag katungod nga mo pasaylo sa sala, dili tao, kung dili si Jesus lamang. Nga naman, Pastor, kay siya lamang ang nag-ula sa iyang dugo, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. It's Jesus Christ alone. Jesus reigns. Amen? Si Jesus ra igsoon. Kung na may mga sala, da pwede nyo i-share na ko, tambagan ta mo, yan po. Pero speaking of ikumpisal nga murag, ako may mo pasaylo nyo, no, largo mo sa Ginoo. Amen? Kaya niingon siya, it is finished. Natapos na niyang tanan nga muduol niya, makabaton o kapasayluan o limpyuhan niya ang atong kasing-kasing. Sa atong mga sala, limpyuhan o kalimtan niya atong gibuhat nga limayo. Amen? Maunay tinuod, igsoon nga pamaagi. Maunay right way kung asa ta mo kumpisal. Dili sa pastor, dili sa tao. Adto sa Ginoo. Amen? Kung gusto ka ng imong sala nga makauulaw kay di na masumsuman sa mga marites, adto sa Ginoo kay si Lord dili manabi. Si Lord dili manglibak. Si Lord dili marites. Kung di si Lord igsoon mo keep sa iyang promise and na siya word of honor. Amen. Di siya para sa tao igsoon nga. Ang sikreto rin sido isulti na. Amen. Mo na mga igsoon nga kung naa kay sala o namo natay sala nang kay friends ka na sala, no? Nya labi na nananaw mga lagad sa Ginoo mo prangka kita way lain nga duula na to aron ikumpisal na to tong sala adto sa Ginoo. Ako ning gihimo siya nga topic igsoon tungod kay parang uban ma-aware bitaw labi na namoy friends nya inyo ning gi-share nga live kung asa gid sila dapat mo kumpisal kay basi na sila sala bitaw nga kinasikrituhan kayo nga delikado kayo nga very controversial ba unya ilang ikumpisal sa tao nya maligas ang tao kay ang tao di perpekto na mahimong sumsuman. Mabulgar palang Ginoo, adto sa Ginoo. Kaya di mo ng pulong sa Ginoo, walay laing mediator, tigpataliwala, tigpatunga between God and mankind. The man, Jesus Christ. Si Jesus lamang ang naigahom nga mupasaylo sa mga sala. Maunang adto taniya mo dool. Amen. Adto taniya mo kumpisal sa tong sala. Kay andam siya mo dawat, mo sabot na to, ug andam mo pasaylo, mo bag-o pag yun. Amen. Pareha na ako igsoon. Again, sa time nga ilan akong i-rehab, wala ko ning kumpisal sa akong sala, sa akong papa. Sa akong mama nga pastora, sa akong papa nga pastor, sa akong maguwa nga pastor, kung maguwa nga pastora, daghan man na sila. Wala. Ning diretso ko ni Jesus. Amen. Kay waylain, gitagaagahom sa Diyos Amahan. Aron maghatag og kapasayloan og kaluwasan kanato. Si Jesus lamang. Adto ta mo kumpisal. Amen? So, mao na mga igsoon itong mensahe karon. Anara, kung asa ta dapat kay kitubag lang nako, ako lang gilive. Ako lang gitubag igsoon kung asa ta dapat mo kumpisal sa atong sala. Sa tao ba or sa Ginoo? Sa Ginoo ta ditso. Unsay benepisyo? Sa Ginoo, walay makabalo nga tao. Unya dili kay marites ang Ginoo perpekto. Nya biblical pagyud kay mao man ingon sa pulong sa Ginoo nga there's only one mediator, si Jesus ra. Kung arita sa tao mo kumpisal sa tong sala, delikado ngano man. Ang tao ra na ug ang tao dili gyud kasaligan. Ingon ang pulong sa Ginoo tinunglo ang musalig sa iyang isikitaw. Bisan kanang tawhana buutan kayo, Dios nun kayo, balaan kayo pero naagi other side niya nga nasay weakness, nasay weak side ug dili siya perpekto. What if kanang imong gikumpisal niya maligas na sa iyang baba, masulti niya. Si kuan bitaw kay iya man unsa na? Wala na, nasulti kay di na perpekto. Basin ba ang imong sala mahimong sumsuman sa kadaghanan? Gusto kay igsuon nga safe? Adto kumpisal sa Ginoo. Biblikal sana. Adto ka mo kumpisal sa Ginoo, pasayloon ka. Kaluy-an ka ug labaw sa tanan, bag-uhon pagyud ka. Amen. Living testimony ko ng mga igsoon. Mao ra ni ang pulong sa Ginoo igsoon. Before ta mga tulog, yung ato ning pamalandungan, ang atong napamalandungan niyang pulong niya, ato sa ning i-share sa uban. No? Kay base na mo yung mga friends ba nga ang ilahang mga sala ilang gikumpisal sa tao. Kung nga rito sa Bible based lang ta, Bible lang atong gikunan. Adto kita dito sa Ginoo. Kay way laing tigpataliwala si Jesus ra. Amen. Ya safety ta ni Lord. Amen. Kay mao gyud na ang kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Usay ang kamatuoran sakit, pero kung di na to mo dawaton, di kita makadawat og kagawasan. Amen. Mo nang bisag sakit siya kay gikorekta atong dawaton kay ngano man mao ni maghatag na tog kagawasan. Amen.
So mao ni ang pulong sa Ginoo karong kagabihon. Ugma na pod, lain na pod atong topic. Let's pray. Father in heaven, thank you. Salamat Ginoo sa imong mensahe karon nga imo ming gitudloan Ginoo. Imo ming gigiyahan kung asa mi dapat mo kumpisal Ginoo sa among sala. Kung asa na mo dapat isugid ang among sala Ginoo. Ana ba sa tao or ana nimo? Apan imo ming gi-correct, imo ming gipanunduman nga way lain nga mediator, tigpatunga, tigpataliwala according to your word. Si Jesus Christ, tungod kay si Jesus lamang. Ikaw lamang Ginoo naghatag sa imong kinabuhi, nagula sa imong balaang dugo ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton kami kaluwasan, aron matubos mi sa among pagkamakasasala. So Lord, ikaw lang dapat ang angay kumpisala namo. Ako nagampo Ginoo sa tanang mga viewers Lord God nga masabta namo ni ug amo sa ning i-share sa uban nga way lain nga mediator, way laing tigpataliwala or magpatunga namo between God and mankind. It is Jesus Christ alone. Dili tao, kayang tao, dili perfecto. But Jesus is the perfect one. So Lord, thank you. Ani nga pagtulunan Ginoo nga nakapadasig namo. And I pray Lord God nga dili ni siya mulabay nga kawang kundi amo ning i-apply and then amo sa ning i-share Ginoo ipasa namo ni sa uban para ma-aware sad sila kung unsa jud ang right way nga asa mi mo kumpisal Ginoo. Kay mauni ang among gisunod ang imong pulong ang kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag og kaluwasan. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for your word. And right now, Lord, I continue to pray to all of the viewers. Unsa man nilang kahimtang karon Ginoo, unsa man nilang problema, tagaig kasulbaran. Unsa man nilang mga battles karon, mga struggles, I believe, Lord, wala sila nag-inusara kundi nag-uban ka. Everything that happens for us right now, you have a purpose. So Lord God, mamuhat ka, tagay kasulbaran, ang ilang mga problema, you're gonna make a way, maghatag kag solusyon. And I pray and I declare, Lord God, sa tanang nagtanaw karon nga naibalatian physically and emotionally, nasakitan or gipasakitan, I declare healing in Jesus' name. Ang i-claim Ginoo imong pulong nga ingon ka pinagi sa imong mga labod, maayo mi sa imong balatian. So pinagi sa imong mga labod Ginoo, walay balatian nga dili kaya ayuhon kundi ayuhon ang kanang balatian bisan pa ang guba nga kinabuhi, pwede ayuhon sa pangalan ni Jesus. So I declare healing, Lord God, sa tanan nga naay mga balatian physically and emotionally. And those who are struggling right now financially, I declare financial breakthrough. Himua lang faithful and honest nimo Ginoo. Kay way lain Ginoo nga tinubdan sa tanang panalangin ikaw lamang. Sa tanang mga negosyante, I declare blessing, I declare prosperity. Pauswago nimo Lord, and sa tanang mga trabahante, I pray Lord God nga i-promote nimo. I declare favor in Jesus name silang trabaho. Sa tanang nga nangitag trabaho, I pray open doors nga makatrabaho sila in Jesus name. Sa tanan nga gusto kaluwasan silang tibok panimalay, I declare salvation to their whole family in Jesus name. Mangita kag paagi Ginoo nga ang kamatuoran madayag sa ilang pamilya sa pangalan ni Jesus. Sa tanan nagtan-aw karon nga nag-struggle sila sa ilang addiction or naay mga gapos sa kaaway nga galisod sila og gawas, I declare deliverance in the mighty and powerful name of Jesus Christ of Nazareth, Son of the living God, in Jesus name. So Lord, thank you sa tanan milagro, unsa man nga mga milagro nga need na mo karon, I declare mamuhat ka Ginoo. I know and I believe Lord God, you know our situation, you are so familiar with our situation right now. So Lord God, mamuhat ka sa matag usa nga naminaw ug mag-replay pagid ani Lord God in Jesus name. This time Lord, among dawaton ang kuno ng panalangin, ang kadaugan, ang milagro Ginoo, gikan kanimo mga kahibulungang butang, gikan kanimo amo kining dawaton ang kuno uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kining among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus na may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Gihangat ko mga igsoon sa aircon bisag bugnaw. Okay, that's all for tonight. Thank you, viewers, listeners. Sa mga nag-share, thank you. And don't forget to subscribe sa YouTube channel, Freira, na ang link sa caption na ning live. God bless, Brother Ryan Galanida. Napaka-Germany, Brad. God bless. Laag mi Cagayan, June pa? Yes, June? O, June pa. Dakong tabang ug dakong painumdom kini igsuon po do. Ralph Bitonio Galanida. Salamat kayo. Okay, himaya sa Ginoo. God bless, brother. God bless. Amping dia. Praise the Lord. Namo sa prayer Galanida family of Cagayan. God bless.
Amen and amen from Evangeline. Okay, hallelujah, praise the Lord. Okay, ako ibalik ang dungog ug himayas tumbuhi nga Dios mga igsoon. And that's all for tonight. Thank you mga subscribers, followers, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page or i-share atong page para mas daghan makadungog, mas daghan ang mabless. Ingon ang uban. Maro-maro ang kapastor kay aron dagag viewers niya, daghang kag income. To be honest mga igsoon, wala na ko giset ang uban nga nay mga setting diri pero wala na ko giset. Kay ang akuha ni dili para kay kung ako pa ning giset tanan dako kay igo pero this is for the glory of the Lord, not for money. Delikado ta na. Wala ko kabot, i-replay lang 1 subscriber si Sky Johnson. Oh, pastor, basin makabisita mig bolo sige. Punpun kay ako lay ko ano tour guide. Praise the Lord. So, ayun, that's all for tonight. I pray sa atong pamatulog ubanan ta sa Ginoo. His presence will go with us para safe and sound tang mata ug sa mga naa sa lain-lain kanasuran nga adlawan ro nagtrabaho mo. I declare the hands of the living God mag-uban kaninyo, and God will bless all the works of your hands. Inyong mga lakang giyahan mo padung sa kadaugan ug kalampusan, ampingan mo sa Ginoo, bantayan mo sa pangalan ni Jesus. Okay? That's all for tonight. Happy New Year everyone, especially to Sister Janie Maribong. Happy New Year to sister. Og shout out daw karon sa Leyte nga nag-intern, ha? Pastor, pa-shout out nga naa ko karon sa Leyte nga nag-intern. Shout out Boss Jail Kanatoy, God bless. Okay? Praise the Lord. So, that's all for tonight. See you again tomorrow. Wala lang specific time. Basta makalugar ko igsoon, birahan na to ng pulong sa Ginoo. Okay? Ampo, amping, abante. Good night, everyone.